amahan namo naka sa langit, pagdahigan ang imong ngalan, mapot namo ang imong kaharian, mapot ang imong pagbuot kini sa yuta, imong sa langit. Kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo matag adlaw ug pasuluan kami sa among mga sala. Ingon man nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyad sa mga kasulay, moal wasag kami sa amputa. Ginoo, maray minimo nga tagaan minimo may pagnawas. Among pagtrabaho nga ilikay mi sa disgrasya. Aron makakatuhumi sa para makakuha ang pamilya o labaw sa tanan, especially Lord, among mga mahal kinabuhi ang pingi po. Kaning among mga pinagis Kristo ang Ginoo. Amen. Amen. Very good.